Papa na ganyan, nak. Ako yung suna, nak. Ma-share ko lang si mo, ha. Lifeguard ko yan sa Boracay. Sabang! Sabang! Sabang yun niya! Pas, Bibot ako! Uy, tiputer si Bibot. Nalumos! Bot, hindi ba ka malaka? Ari na ko luwason ta ka. Pa, sagad di si mo maglangay pa na? Ano, siyempre si Papa na ganyan, nak. Ako yung suna, nak. Ma-share ko lang si mo, ha. Lifeguard ko yan sa Boracay, sa Palawan. Ay, isa pa to ya gani ka tayong gani nga isa ka kano na lumos. Si Binpet. Kinamo ko lang na yaw. Kinaswat ko lang yaw 1 hand siya samtang galangoy. Amo. Kasi piya sa mga tao nga nagakalumos yan, nak. Ano ay dulon, hindi Papa. Siya mo na gani pa nga, idol ta ka pa. Matuduan mo ko from sa mga style mo maglangay pa. Ako bahala. Ako bahala yan sa pagtudlo si Muena. Pero seryoso ta kayo nga bata, tudloan ta kayo sa kamayuhan. Sa dive, sa pagbasa, good manners, kag magrespeto sa katigulangan. Hindi ka lang ganyan mo sunod-sunod sa ibang kabataan nga gasigarilyo, nagainom, kag nagasyabo. Ha? O pa, tanda ko gani mo ambal pa. The best ka gidya kasi papaya ka na. Mo na yan, ha? Very good. Dapat sundon mo gid ang tudlo ni Papa mo si mo. Tabang! Tabang! Tabang yun niyo! Tabang ko! Gago, si Bibot mo na, oh? Lumos? Tabang ko! Bili ka ako sa biha! Tabang! Tabang! Ano, nak? Dapat siguroon mo ginang pag-eskwela mo. Pas, Bibot ako! Uy, tiputer si Bibot. Tabang! Nalumos? Upang si Tito Bibot, hindi pa yun alamos, maligi sa pa! Anak si Bibot yan. Hindi pagkabalak anak, hindi pagkakulba. Si Papa mo bala. Pagkitaon ta ka kung ano ka ka-professional, si Papa mo yung magluwas ng tao. Ako bala, anak, pabilibon ta ka. Yes, sir, pa, maligi sa pa, yes! Bot! Bot! Hindi ba ka malaka? Ari na ko luwason ta ka. Hey, abang pre! Pre! Ibikot! Ano pre? Buli ko pre! Nano ka? Ano ka pre? Ibiring ko ang til ko. Ano biring ka? Biring! Sige, tindog! What? Ano ka pre? Pre, biring! Sige, ka to. Ito sa bagay ta. Ano ba? Sige, pagkat ito na. Ano mo kayo pre nga? Kanabaw mo na ako. Sino yung lumos ka pati? Oh! Agay!